here and welcome to my channel, and to those who are new to my channel, welcome. So karon mag-grocery me with our 1,500 budget. That's for only 1 week budget. Nya mo palitan ana is isda, lamas, karne, and chicken. So akong honey moy pupalit sa karne ron, di kay na siya kamao mo tan-aw kung unsay bag-ong karne o unsay daan nga karne, hindi siya kamao mo tan-aw unsay bag-o or daan na isda. Actually wa siya alamag sa pag-grocery, hindi siya kamao mo tan-aw unsay fresh na vegetables. So we'll teach him today. Are you excited? You're sleepy? Because you're tapulan. Wanna sleepy ka? Tapulan. Parang konti. Sige. Lamas. Ada ng presyo. Fish 320, talong, lamas. Pila na lang talong. 400 kapin ang talong. Dili na maong sa kuha na siya sa meat. Ang meat na. Pag ang chicken, pilang? No, 84. 84. Lamas. Lamas 464. 453 di ay. 150 na lang. Manok. Oh, karne. 400. 620. Karne. And manok. Okay na naman na. Lapas na lagi. Pila? Mga hapit 17, 16 ba? 620 plus 450. Lapas tag 122. So nalapas mi og 122. If mahangyo siguro tag maayo ano, kuan maabot siguro 15 or unsa man. So mao na mo budget for 1 week. Nananay isda, lamas, karne, chicken, Isda, chicken, manok. mao na among gisulti. Akong gisulti buang. Oh, galing sulti kag chicken. Sa amon na household, we have 4. Me, my husband, baby, and Tayaya. So 4, the family. And among budget every week is 1.5. And we eat 3 times a day. For 7 days, 1 week, that will be 21 meals. And I think ito kaya siya 1.5 ang budget. And yeah, so kanina nalapas mi og 122. Maybe kay wala mi naghangyo kaayo. And nagdali mi kay kauban nun. And also I think wala pa siya sa ako tansya forward sa mga napalit. Daghan siya nga chicken, meat, and fish. So I think wala pa siya instead of 7 days. Mahimo siguro siyang mga 8 to 9 days. So okay na siya. Malapas sa gamay 122. Kung saan pag-tanaw kung fresh pa ba ang vegetables, fish, meat, and chicken. So karon I'm making a pack meals sa chicken.
whole chicken na among gipalit di ay ganina, whole chicken, and it cost us 240. So saan pagtanaw kung ang chicken fresh pa, actually fresh pa din siya kay yan tugo, red fresh pa din kayo, red kayo, and i-press gini mo kay mo kuan siya mulaw, fresh pa din siya. So, saan pagtanaw ang meat, fresh pa kaayo. Dapat ang iha kay pula pa dyan siya. Ihang kuan kay puwa pa dyan. Dili kay luspad. And press ni mo. Wala kay concave. Dili siya mulaw. Mo-bounce pa siya. Mo-bounce pa siya. Ang uban ganit na meat is fresh pa gani kayo gikan pagi kuha sa kanang butcher shop kay murag ang ihang unod kay mag twitch pa gamay. Fresh pa na siya. Okay, mga 5 kaluto guro ni or unom sobra pa siguro. Unom kaluto ato ang meat. So, unsaon pagtanaw ang isda is fresh. Tinaw pa ang mata ang bugas. Ini mga 2 to 3 kaluto ko siya. Make sure na wala siya mga itom-itom. And para kung makabarato mo, piliya ang gandaan. Namang ko yung ibang fish eye na bukat. Kaya siya ibang fish eye na gaan siya, gaan siya. Pero naghan ka siya. Unod ba? Pilihan na siyang gandaan. Kalbasa. Pa siyang seeds na hindi siya dali malaki. Saan siya pagkahibaw, mas fresh pa ang kaong. Make sure na wala siya yung buslot-buslot. Pero buslot-buslot, hamis. Kaya actually hindi siya buslot. Hamis din siya. Nagawaan mo nga walay unod sa sulod. Walay buslot-buslot. How to check if ang okra is fresh pa. You just have to turn this into my fresh pa. Dali pa siya ma.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, wala po ni Kaloto. 14, 15, 16, 17 fish na siya. Paksa. 18. Oh, you get your tansan. Because I will close the ref. Ina. Get. Thank you. Yay. Mangoes. Ano lagi ito? 17, 18, 19. Then, napay. 19, 20, 20, napay. Itlog. 20, 21, 22, 22, si 22. And nakatay mga nakatay Maria, 22, 23, 24. Tapos ito ay duha katalog, 24, 25, 26. And pwede rin na nato siya isa sari-sari kitaghan man kung napalit na lamas. So sobra gid siya. Good for 9 days meal. Ang 1622. Okay, you get the tansan. Thank you so much. Ref. That's it for today, sweetlings, and thank you for watching this video, and see you on my next video. Have a great day. Take care. Bye bye.